ang pagpasaylo igsuon nindot kaayo kay makahatag ni nato og kanang gaan sa atong paminaw, kalinaw sa atong pangunahuna o na ako'y gi-fix ma'am kalinaw sa atong pagunahuna unya dili ni para sa tao nga ay nabasa siya pasaylua uy hindi siya pasaylua kay pirmi na lamang na siya patagma na siya oh kanira bang ingno na to patagma sa hasol mahasol puta samok hasol kay labad na kay sa ulo kay ato ning patagmon ato ning hatagan og likson ato ng barangay pakikihan nato atong husay-husayo nato nya mangisog ta emotional lang nato dako kay sa og damage sa atong emotional nya sa atong psychological labad atong ulo kay na ato jud ipabarangay ato jud ipa kuana ato jud nang ipahusay ato jud nang ikiha pabarangay na nato ana ang pagpasaylo mga igsoon nindot kaayo kay pasayloon na siya pwede ra man na private pa nga mas kanigit siya pinakanindot pwede ra man ni private nato buhaton para ma-fix siya di po siya maulawan ano nga po dayon ako ba sus maunda ikaw daugo na lang ka busahan na lang ka kay ngana man ka pero kabo ka mga igsoon nindot kaayo kung pilion nato ang kalinaw over trouble nindot kaayo ang atong paminaw kung mapasayloon ta kay wala ra okay na to move on na to dawat ka nga saypan pug ka apo kay pagkulang so nindot kaayo ato ang disposition sa atong kinabuhi karon ang pagpasaylo mga igsoon it takes time kani siya nga part nagdepende ni siya sa kabugat sa imuhang agian or gibuhat sa iyaha so naay mga butang nagdepende ni siya sa level naay mga butang nga sakit kaayo nga dawaton ug di gid ta makapasaylo muna nga kinahanglan ta og taas kaayo nga panahon aron ta niya pasayloon no aron ta mapasaylo sa maong aron ta makapasaylo sa maong hitabo so ang pinaka best jud ay nato nga buhaton mga igsoon since forgiveness takes time do not do harm kaning pag-harm di ra ni physical no kanang saon nimo manimalos ka saon nimo pusilon ba nimo saon nimo siya something mga ingon ana dili ra ni physical so sumbagon ba ko latahon dugmuon nimo no dili ra ingon ana ang mga igsoon sa physical emotional ang iyang emosyon ning magdaot ta ang tauton ato isig katawo kanang iyang mental health nang di na gid siya ato kitang manimalos ta atong isabwag sa iyang kuan kay manimalos ta kita nga madaot sad siya nga magmiserable iyang kinabuhi di gyud para nako di gyud siya maayo please do not do harm pasagdi lang siya matod pa nila let karma do the rest dili lang pasagdi lang na sila kay ipasa Dios na lang gina nato wag gyud tay mahimo ana may igsoon mas masamok atong kinabuhi kung ato na silang tagdon so while waiting for the healing inanglan kabalupod ka mga igsoon nga magpasensya magpailog you will be working on yourself para dili ka kapasakit no para dili ka buhat og maayo nya okay pud ka please work for yourself first usa ka makahatag og pasaylo so feel the hurt examine yourself nganong naingon adto nganong deserve ba ka sa maong kuan sa maong panghitabo deserve ba kang buhatan sa ingon and deserve ba ka nga deserve ba nimo siya nga pasayloon pero everyone deserves gyud nga pasayloon mga igsoon so think the positive side of life nakita tanan masayop gyud kita tanan mabutaan gyud no kita tanan pwede gyud nga maka pasakit sa ato isig katawo but what is there what ang sinindot din ha is ituluan ta sa atong kaugalingon to be strong to be patient to be more grateful in this life to be more good in this life kay that is testing sa atong kindness man so do not do harm while waiting for the
anger, the hurt. So feel the hurt until it hurts no more. So while waiting for that, ayaw sana siya og kwan. Ayaw lang usa og do og something nga maka basin mabalik ra pud sa imuha nga ikaw na noon mo'y mahulog nga dautan. Have a nice day.